Masuruyo ng dagpang rin. Bayo ko. Ah. Lager we. Ya, hiling up mo. Pasti na ginit na. No, kaya nakita naman. Wala ka nakita, wala ko nakita nagigil. Ambot mo, putot kay ka, labuan pag sagbot nimo. Abot yung bibis na. Vlog naman niya. Layuan natin. Matawang pag yun na si Draron. Hindi ka tawag. Lolo. May nangyaring hindi maganda. Apit bagay matumbol ko. Yaw, sinikama sa motor ba? Mainas na sa kano ito eh. Bato. Lutaw. Askin ko ito ako motor. Gumi kayo eh. Mo! So, gawin ito, iyakin ko siya video. Wow! So, welcome again mga Wapa Pips. Hello! So karon mo kami sa tourist spot nari sa among dapit. Luyo lang sa among balay. So dito sa Dagpang. So tara, sabay ko sa pagbiyahe na mo. Kauyog ako mga barkada. So nara ko sa tubangan sa among balay. O dito among balay. Kana di ako. So see you. Bye! Hi. Tropa na ako. Oh, hello again mga kapatid. Karon. Hi. So karon napaabot kami sa mga kauban ginaw lahi sila. Sing nasaan. Anabot na sila. So background ako kana. Background ako. So, see you. Bye. Patong ko sa motor. Nice view. Wow. Wow. See you ako tanawon pa kayo.
mga papips. Ang damay. Di motor na rin. Grabe ka trail yun. Tingin luta. Tama kayo pang trail. Tumba ko ka na slide. So muna ni Dre. Wow. Di magsilbi kung yung motor dili pang sports. Thanks kay Kelix. Kay Jedo. So muna ni Dre no. Among dapit no. Grabe pa tingin luta. Wow. Review na kayo. So the best. Gihang ako. Isubida kayo. Tumba. So ako mga kauban to raw. Na sila dito. Siya Tol Dax, Tol Michael, ug Tol Papi. Ato ang kabiyahe. Kawa pa pips. So tara, ito pang i-explore tarong ug maayo diri. So bye-bye. See you. Grabe, 20 minuto. Grabe. Wow. Muna yung luyong dapit. Naradiha mo balay yung. Naradiha. Thank you. Thank you Lord. Thank you Lord. Blessed by my nature. Hey vlogger, hi mo sa vlog. Hi, mag-hi. Hi. Oo, mga bata oh. Success! Tumba pa more. Hindi na kayo doon. Ano kayo? Gibak pa sa gina, sayang ngayon na ito na di kumitihan. Adlo kayo siya. First timer daw niya inani. Sayo daw likod. Oo. Grabe. Ito yung Juya. So pauli namin no. Thank you. Thank you Lord. So bye bye. See you to my next vlog ni Biyaheng Tatay. Bye. Don't forget to subscribe and like and share. Bye bye.